Nindutan ni kinabuya. Uy, shot shot ra tirada ba. Ayo ko nang mga yang kinabuhi. Abay, pero usawa mo ko'y pulutan, bay. Uy, birthday. Ito ba tama? Birthday ni ba? Ayo, birthday ni tere. Birthday ni boss? Pili ta makakuha pulutan di boss. Shot ko rin tirada ninyo di boss. Uy, mga bra-bra tirada niyo ba? Dire lang ako lapos na kusina. Kasi nag-birthday niya. Te, nasa lo. Te, happy birthday te kanang pwede mo kuha pulutan da. Oh, dara, dara. Nay, sinugba. Oh, na. Sakto sinugba ba? Oh, dai plato. Ah, di na, okay na te. Okay na te, nasulod na nako. Kanila te. Amo, nya. Pasin ako te ah. Salamat te ah. Nya, dili ako mga madam. Sige. Ay, lahat. Ah, naman po ako ah, boss. Ano na? May supra? Oh, may sobra. Salamat boss ah. Dili ako. Oh, sir, ha. Ay, ayaw da. Dami gwapo na place, ano magtambay-tambay. Web class ba? Dito murag. Nalo po yung mga nabot na bisita oh. So dire ra ko. Daplin na mo dadong. Daplin. Nagchat ako dire. Isa may jacket. Daplin na, daplin. Daplin doon, dito mo dapat ang ayos do yan. Daro mo dong. Ah, mo yung giingon na life ba? Lami kay kinabuhing single jud oy. Uy, sama ba? Nakabulsa pa jud ta pulutan ani. Kuya, tunga-tunga kayo nyo. Mo ni kinabuhi sa single, way samok ba? Buya-buya ba sang sa muka, sang asula. Ah, oh, sinugba jud siya. Yeah. Uy! Mag-uyab? Lami jud kay yung nani nga moment na to bino ka ng mga baby time ba. Asa man tani magadto be? Uy, nay murag pa dero kakahuyan dire dire ta. De, Sakit nga sa mata mananaw ni mga batao. ah, daog daog daog. Alam ni og baho ni mo. Ay, umot kayo ba eh. Tara, dito ta dire ta agi kay kuan. Nay kanal dire. Diri pa jud padung sa kuwaon, unsa man taon na sila eh. Eh, tabi. Bako kayong lugar mingaw. Disturbo kay ba? Uy, pero na nag inom nga unsa man na siya tam Ano, kailan ka? kalahubog makaig nang wala ko kailana pero wala na problema sa ako kaya importante ikaw ra man ang kauban dere. Lain na pug mga batasa na. Ah! Arabi. Wapo dereng lugar oy. Oy, boss. Oy, sa yung nagkuan boss ha. Pwede na mo lingkod dere. Amo si Trada ni dia kung bala dia. Sa muka mo ni mga tawhana. Labi adyo kayo ta ka. Mo galing dala ta ka dere kay nindot kayong lugar. Nindot kayo ang ambience, ang hangin. Pero, ding, ano, nalagi kay pimple. Oo, ana jud nabi basta in love. Bang. Na jud kay pimple na nga motubo. In love ako nimo. I've been looking for Magaling kang you kupal this ka. whole life long. Diri man yun maglabing-labing sa akong atubangan. Pinabiling ko Alay, mga lingkod lagi ta. Nausa na nga, excited naman kayo kay. Ingani kanindot ang kinabuhing ngay uyab. Babaan ra gyapon mo. Alay, lingkod. Ay, ah. Sabak be, come to papa. Uy! Tagam sweet man kayo mong duwa good. Muna ka nang dangatan sa mga mag-uyab nga tanga. Oh, pareho mong tunga duha. Agay! Tagam na ninyo na mao bitaw ning single no kay safety ra. Kay kanang uyab-uyab duol man sa disgrasya. Tagam nag-away noon mo. Giingnan ta bitaw ka. Sige, naman ako tigituyo ba? Ikaw pa jud kay sige mag kuan-kuan ko diragod. Okay, No? panipa man ka. Og mapiang ko ato, og mapiang ko. Sikat ako tawa ni mo dira, pre. Ito naman ka dira, oy. Dapat imong gi-check ang duyan daan. Asa na to pag-check nga bago lang gayta nakaabot gani. Palingkod ra ko nimo ging Dahil ato, sige na, imong sorry na, gi-check sorry daan. na, sorry. Na, Sorry na ba? lagot kaayo ka. Sige na, ina, mangita na lang taglaing duyan dira, oh. Mangitag lain duyan, may pag mauli ko. Be, ay, sinausa di ka dira di ay, nausa di. Muuli ko, muuli ko. Nausa naman ka dira, oy, be. Uli naman hinuon kay noon, oy. Be, Kamuka ni mo, uy, muuli lagi ko. mangita na lang taglaing duyan ba? Mangitag laing duyan, nasakitan na ako kay nahagbong ko sa duyan. Mangita pa kag laing duyan, bahala ka dira ah. Ano bayanan ni, oy? Pauli mo eh. Uyab-uyab mo diri sa wato ba. Di na ako masakay ani mong bumblebee oh. Samo kayong driver ani.